Miyerkules sa bad list. Karong adlaw mi sulod na kita sa panahon sa Kwaresma. Panahon sa pag-andam sa atong kaugalingon sa kasaulugan sa Semana Santa. Pinaagi sa pagpenitensya, pag-ampo ug mga buhat sa kaluoy. Ang mga pagbasa karong adlaw nagdapit nato sa pagbag-o, dili lang kung unsa nga pagbag-o, ang gipangayo kanato nga pagbag-o kanang pagbag-o nga kinasing-kasing gayod ug gidapit katang nga mosalig nga ang Ginoo maluoy sa mga kasing-kasing nga mahinulsulon. Sa first reading nga gikuha sa basahon ni Propeta Joel, ang Ginoo nagdapit sa katawhan sa Israel o kanatong tanan karon sa pagbalik sa Ginoo. Nagdapit kanato sa pagbag-o. Sa ako nang giingon, kanang pagbag-o nga kinasing-kasing gayod. Ang sentro gyud sa ato ang pagbag-o mao ang kasing-kasing. Kanang pagpuasa, kanang hilakan nimo ang imong mga kasalanan. This is just an expression sa tinuoray nga paghinulsol, external expression lang sa paghinulsol. Apan ang Ginoo dili makontento og external lang. Ang Ginoo gusto gyud og paghinulsol nga gikan sa kasing-kasing, kana yung tinuoray nga pagkausab sa kasing-kasing. Sa Salmo Responsorio, ang Salmo 51, pag-ampo kana ni Haring David. Kinsa man si Haring David? Adulterer, mananapaw, iyahang kabit ang asawa sa iyong igsoon. Kriminal, iyang gipatay, gipapunggutan sa liog si San Juan nga magbubunyag. Kining Salmo Responsorio pag-ampo ni David. Pag-angkon sa iyahang pagkamakasasala. Pag-ampo nga pasayloon siya sa Ginoo sa iyang sala. Pag-ampo nga nagsalig sa pasaylo sa Ginoo. Pag-ampo nga usbon bag-ohon sa Ginoo ang iyahang kasing-kasing. Sa ikaduhang pagbasa nga gikuha sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto, nagdapit siya sa taga-Corinto o kanatong tanan sa atong panahon sa pagpakighiuli, pakiguli ngadto sa Dios. Diha sa Ebanghelyo karon gihanay kanato ang mga buluhaton nga gisugyot nining panahon sa Kwaresma. Pag-ampo, pagpuasa, o paghatag og limos, mga buhat sa kaluoy. Apan klaro kaayo nga ang pagbuhat nato niini dapat kinasing-kasing gyud. Ubalik na punta sa
punto nga dili lang kontento ang Ginoo o kanang external. These are just expressions of what should be inside our hearts. Kanang pag-ampo, pagpuasa, paghatag og limos, dapat external lang nga ekspresyon sa unsay anaag yun sa atong kasing-kasing. Ug mao kana nga kung puros lang external, ug wala magpadayag unsay anaa sa kasing-kasing, walay hinungdan. These are all empty actions. Gusto ang Ginoo og tinuoray kinasing-kasing. Ug mao kana nga siguro matingala ta nga ang iyahang sugo kung mag-ampo ta dito sulod sa lawak. Kung maghatag og limos, ayog pahibaw bisan gani ang imuhang tuo. Kung sa imong gihatag sa tuo, ayog pahibaw ang wala. Kung magpuasa, dapat dili pakitang tao lamang, dili aron dayigon sa mga tao. Otherwise, ingon ang Ginoo, gigantihan na ka, gidayeg na ka sa mga tao, ayaw na pag gigantihan na ka sa mga tao, ayaw na pag-expect o ganti gikan nako. Ug mo ni usa ka problema nato, di kay ta madasig pagbuhat og maayo kung walay magtan-aw, kung walay mo abiba, walay mo daig. Kanunay gud ta nga kanabang madasig ta nga magbuhat og maayo kung ay naglantaw, kung ay mo abiba. So ang gisulti sa Ginoo sa Ebanghelyo, pareho nga nag-ingon siya nga ayaw mo kabalaka og walay makakita, walay tao nga makakita ug walay mo abiba, ayaw mo kaguol kundi mo dayigon. Kung walay nakakita ninyo, ayaw. Ang importante nga sa pagbuhat nimo og maayo, nakakita ang Ginoo, nasayod ang Ginoo, og nahimuot ang Ginoo, gidayeg ka sa Ginoo. Kung sa may ato ang pilion, dayigon sa mga tao o dayigon sa Ginoo. So ang ato ang tumong aron pagtukod, pag saging harian sa Dios sa langit, dili ang pagtukod o gingharian nato diri sa yuta. Hinatud nga makadulot ba gyud ni nga mensahe kanato. Unsa may atong tuyo sa pagbuhat og maayo? Unsa may atong tuyo sa pagsimba aron dayigon sa mga tao? May pay matulog na lang ta. Unsa may atong tuyo sa pag-aurora aron dayigon sa mga tao? May pay matulog lang. Kay empty kung ang ato ang tuyo ang pagdaig sa mga tao, empty. Walay bili at tubangan sa Dios. Sa may atong tuyo sa pagpuasa, aron dayigon sa mga tao, naiuban nga, siguro ang tuyo, kanabang magpuasa, unya, walay nakabantay ba, walay nakakita, niya, pagkatagbo gani tagkaila, may lisura gyud ay no. Di gyud ay lalim nagmagpuasa. Magreklamo-reklamo ba? Pareklamo-reklamo apan ang tuyo sa pagreklamo ngadto sa uban, ang tuyo niya nga pahibawon kanako nga nagpuasa ko, nya dayigon ko nimo, di ba? Dili ang tuyo pagreklamo. Ang tuyo dili pagreklamo. Ang tuyo
pahibawon ti ikaw nga nagpuasa ko, nya lisod ang pagpuasa, nya dayigon ko nimo. Mga igsoon karong adlaw, dihugan mo sa abo. Kay balo di ay nga dili na dihog, i-sprinkle lang sa inyohang ulo ang abo. Ingon kita niini ka serious. Unsa di ay ka peligro sa sakit nga COVID. So, dihugan mo sa abo. After a while, mawala dagoy ang abo. Apan magpabilin unta ang spirit sa pagbutang sa abo. Ang abo simbolo sa paghinulsol, di ba? Nga nagbasol ta sa tuang mga sala. Manang dihugan ka sa abo, simbolo sa paghinulsol. Pagkawala anang abo, mawala pod ang paghinulsol, mawala pod ang pagbasol. No, dili na mo'y tuyo. Mahimong mawala ang abo, apan magpabilin ang spirit sa kahulugan sa abo. O dapat magpabilin kanang spirito sa paghinulsol hangtod nga malimpyo na gyud ta, hangtod nga malibre na gyud ta sa sala. Sang abo magpahinumdom kanato, no? Hinumdumi tawo nga ikaw abo, ug sa abo ikaw mubalik. Nga ang tanan mga matay, ug sa panahon sa kamatayon hukman ta. Dapat hinulsolan nato ang ato ang mga sala, kay ang basihan sa paghukom kanato mao man ang kahimtang sa atong kalag nga nang higayon nga gihukman ta. So kinahanglan hinulsulan, limpyuhan ang atong kaugalingon, librehon ang ato ang kaugalingon aron mahimo kitang andam sa pag-atubang sa Ginoo sa Judgment Day. Amen.